Sa kay asawa makatulog ani yun ani ang tapad no? May gulay. Napay paingon-ingon, mat, dire mo mami. Isdog dito. Kay di ay padunggon lang ta na iyang hagok. Nga unsa nay oras? Alas sus, Diyos ko Lord. Las 2 na, patay tulog. Kaya makahagok. Mura man dyan guay tapad. De. CR tulog de. Okay, plano CR matulog de. Kaya ako na lang matulog CR ani.